siya. Kauban nato, amen. Amen. Muna mo sa kabutan nga di magpabilin ta sa Ginoo labi na kining panahon hapit na, no? Daghan wala nagpakabanay ni pero kita mga iya sa Ginoo. Kaning kamutan jud nato ni nga di nga hangtod pagbalik sa Ginoo. Maabtan niya nga nagabuhat sa bulaton. Mo bitaw na nga nagatunta po kanunay sa pulong sa Ginoo. Kay kining pulong sa Ginoo mao gyud niya ang atong bulaton sa Ginoo. Ang usa ka gusto sa Ginoo nato nga din kita magapangaon yun siyang pulong. Dili lang kaingon magadayag ta, makaawit tag-tag-as, mga pag-awit, yung dili. Gusto sa Ginoo nga din ato ning matun-an, mahibaw aning tanan. Kay matod pa sa Ginoo ingon pa ni Pablo, St. Paul nga matod pa niya, dili igo ang atong paghago nga itandi dito sa langit. Ug labas sa tanan, sa doon na ang kaluwasan kaysa ato ang pagdawat sa Ginoo kay ngano man tungod daghang patiwa na hibawan aron mahimutang tako sa tubangan sa Ginoo. Mao bitaw ni kini mga pagsimba dili ni ingon usa lang kabutang nga diin relihiyon, mao kani ang life sa mga tao nga iya sa Ginoo nga nagpuyo bis kalibutan. Mao bitaw nang giingon ni Apostol Pablo gipasabot nga kita diri mga stranger lang, mga lumalangyaw lang ta diri kay moadto gyud ta sa balay sa Dios. Muna tanan mga Kristohanon gipahinumdom nga ang tinuod nga iya sa Ginoo, mga stranger lang na diri sa kalibutan, mga pilgrimage ba. Nagalangyaw lang, dili kita taga kalibutan, kundi taga langit kita. O bitaw na nitak nga magapadayon tas pagpaminaw sa pulong sa Ginoo kay ang importante gyud ang pulong sa Ginoo kay mao kini atong buhaton sa diha moabot na ang panahon nga giprophecy ni Amos. Mabuabot kayo ng panahon nga dili na ta makadungog sa pulong sa Ginoo. Adunay kagutmanan unya di sa kalibutan, dili kagutmanan daw sa pagkaon ug sa limnon kundi kagutmanan sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo ingon pa ni Amos. Nabisan pa ang mga tao daw manlakaw sila dito sa unahan. Manabog sila sa dagat, manay gingon ni Amos, dili na sila makakaplag. Mabita na hinungdan nga muduot ta sa Ginoo kung ikaw giuhaw kung gigutom ka pakaton kaniya sa pulong nga mao ang tinapay, sa pulong nga mao kana ang buhi nga tubig. Aron sa diha nga wala na pagwali, busog na ta. Kay balo na ta sa buhaton, di ba? Dili na ta mataranta, dili na ta marakol. Mo bitaw na ninitak na padayuno nato ilabi na nga ako kanunay nagampo sa Ginoo nga din unsa gyud atong buhaton. Dalay ko ang Ginoo sa kanunay nga di. Sabi nimo, ang Numbers, nagsulti na daan si Moses, giingon sa Ginoo kang Moses nga, ang Ginoo daw makikistorya sa iyang alagad pinaagi sa damgo o sa mga pananawon. Tinuod yun na, kung ang pastor wala ganit pananawon, nga diin, gikan sa Ginoo nga, pasabot inipulong sa Ginoo, munang giingon nga diin, dili yun ka kahibalo kung siya itong batong. Kaya ako sa tinuod lang nangayon ko kanunay sa Ginoo kay akong prayer, akong gingon, unsa may pulos ang akong pagwali kung dili nimo aprobahan, kung dili ni tinuod dos maayo pag dili alam ko muwali Ginoo kaysa muwali ko nga diin bakat lang. Kay kung muwali man ko gamiton niya ako iyang pulo, madili day tinuod. So mo bitaw na hinungdan nga ang pulong sa Ginoo makikistorya daw ang Ginoo pinaagi sa mga pananawon sa mga damgo. Na nitag na sultihan ta mo i-share na ko sa inyo ang akong pananawon. Gabi tungod ang ako maghuhuna gikan sa Lunes hangtod sa Sabado nagawan ko mensahe ko Ginoo kung sa ko amo ang madunggan diya kanimo nga angay ng pagabuhaton. O tinungdan nga sa sige ko natugtanaw sa mga itawag kinabuhi kong una kay gina-record man nila sa YouTube. Dito nahibawan ako nga din na ang Ginoo gayon magtukod og gingharian diri sa kalibutan, espiritual lang nga mao na atong taguanan sa panahon nga di nga ang Ginoo magpadayag na sa mga hari nga mo dumala diri sa kalibutan. Siya may nagpadayag na, siya nagbuot gikan kang pero hangtod kang Nebukadnezar ug hangtod ka nang umalabot nga gitawag og kanang mapintas nga manok, siya nagbuot na. Usa lang kabutang nga napugngan daw kaning gamayng panahon.
kanang gamay panahon nga din gihatag sa Ginoo kay kita baliwala lang nato kita mga nangalagad sa Ginoo. Mo bitaw na ang Ginoo kanunay pinumdom. Nangayo ko kanunay sa Ginoo matag gabi, tak na oras sa tinud ako nahuna concentrate na sa Ginoo. Madin nangayo ko kung sao na to pagpanandam. Ay nagtuo siguro mga Kristiyanon karon andam na sila kung abot man gani ang rapture. Although sa tinuod ka ng rapture ako, wag yun nagsantos ako nahuna nga diin ako magtudlo about sa rapture. E nga naman, wag yun gihatag sa Ginoo mahitungod sa pangandam sa rapture. Kaya ang rapture is, tama ito kung kiningon nga din sa iyo ha, usala naka-transport. Doon ay nagwali Amerikano nga matod pa niya, usala naka-transport. Tinuod yun na, i-transfer lang na niya dito sa dapit. Kaya naamat na sa Pilipinas, nga Ginoo magari dito sa Mount of Olive. Daghan kayo mga pastor kay baloan ha, nga kung mubalik si Jesus Christ padulong sa Mount of Olive. Yung sao man nato pag-ato dito, wa pati passport. Wa bitaw ni kining pulong sa Ginoo, spiritual ni. Tagaan daw ta og pako sa agila nga mahimot ang kusgan manlupad ta dito ambot tungod sa napatamo ay giprapisi ni Isaiah. Therefore, the redeemed of the Lord shall return unto Zion. No? Nga din sila tagaag pako para maadto dito. Manang giwas sa takabalo kung unsaon ta pag-adto dito. Wabi tayo nungdan si Moses nag-ingon, giingnan si Moses kay doon na pa'y gipangayo sa Ginoo ani Moses sa Ginoo. Unang niingon si ang Ginoo sa iya, secret things belong to God. But what is revealed unto us, wala belong to us na lang. Wala, dili na ta mangutana kung saan na ito pag-adto dito, kung saan ang gingharian, asa tamuadto, asa ta, kung sa'y buhato ito, mangandang bata. Dili na ta angay. As long na din ang Ginoo nagtudlo sa pulong niya, nga din manulod ta sa kingdom of God nga gidala ni Jesus Christ diri. Manalingon sa pangitaan ninyo ang kingharian sa langit una. Kaya ang kingharian sa langit is binago. Pero katong mga mangayo, ihatag niya. Kinsa itong mangita, matataplag. Pabita na gusto sa Ginoo nga kita, kung kadaanin na ito, mangita, yun ka. Aron mahingpit ni, muna ang akong damgo na kayo ko, kung saan ang pagpangandam. Sige lang po kung saan ang pagpangandam. Muna na kayo ko, Lord, andam na ba may gabi, nadamgo ko, nga dili, wag yung taandam. At tinuod lang. Amo sa inyo, kung andam na ba mo, basta ako, wala pa ko kasulti ninyo sa akong pangandam. Kaya na ay pulong diri nga diin about atong buhaton aron makaandam ta. Mabita na ninitak na. Ipadayon ta to atong gisgutan atong miaging Domingo nga ang true worship is to offer a sacrifice. Kanang mag-offer ta ba sa mga sacrifice? So may atong sacrifice sa Ginoo. Ang Ginoo nag-sacrifice ng Jesus Christ. Si Jesus Christ gi-sacrifice. Muna ang Sipanaya chapter 1 verse 7, niingon siya, be silent in the presence of the Lord, for the Lord your God prepare a sacrifice. Kanang sacrifice lamb ba? Munang pahilumon din mo kung musulod mo din sa simbahan. Kaya nga naman, ang Ginoo nag-prepare of sacrifice lamb. At ang unang panahon, sadya nagipagawas ang mga Ehiptoano dito sa ang Israelite sa Ehipto. Una sila mugawas, giinan sila ni Moses ug ni Aaron. Manggawas ta, kay kun dili ta manggawas, ipadala sa Ginoo ang pestilence. Kasakitan ba, kapaitan. Mo bitaw tong dalas plague dito sa Ehipto nga gipadala kang pero pestilence. Unya sadya nga gipadala ang pestilence. Katong pestilence, ang Ginoo mo nagpadala ato dili si Satanas. Nga mo na inungdan nga siya, nagpaandam sa mga iya sa Ginoo. Giingnan niya ang Israelite, mag-ihaw mo og karnero. Nga matod pa niya, bilang sacrifice. Niya ka na iyang blood, ibutang ninyo sa purtahan. Aron di musulod ang destroyer, nga ang mag-destroy sa tao o sa kalibutan ang Ginoo ra. Dili si Satanas mo destroy man gani niya si Satanas. Although si Satanas manintal, aron ikaw masaag sa mga buhat sa kalibutan,
Kay ang butang sa kalibutan, perting matahom, makadani. Gani si Satanas, pinta niya si Kristo about sa kingdom. Pero kaya ang Ginoo tagya ng kingdom, di kalibutan siya nagbuot siya tanan wala. Nahimo di mga butan, kundi hinimo niya mo nang dili ta angay mahadlok na din asa ta padulong. Ang tilang na din. Himuon nato ning suga sa atong kinabuhi ng pulong sa Ginoo. Ay ingon pa ni Daniel sa chapter 2, verse 4 man siguro na ang tanang kingdom din sa kalibutan, siya ang nagbuot nga mao kana ang basihanan sa tao nga asa siya mo adto mo na kung di ka mo adto sa kingdom sa Ginoo sigurado adto ka sa kingdom sa mapintas nga mananap. Mo bitaw na ang Ginoo nag-prophesy kang propeta Daniel sa pagpasabot sa damgo ni Bukadnezar kay katong damgo ni Bukadnezar di-set up na to sa Ginoo tong mga hari gikan kang king ni Bukadnezar hangtod sa Kingdom of 666 kanang gitawag nila og one world order. Mo na usa ka butang nga day ng Ginoo na set up na giprophecy na daan. Mo ni basihanan nato nga gipasidaan na sa Ginoo nga kanang mapintas nga mananap mudani gyud na sa mga tao nga nangalagat sa Ginoo. Mao bitaw na nga ingon ni Jesus Christ, for my name alang tungod sa akong ngalan kamo pagalutuson. Umo nang bantayan nato nga bilang kita mahimong Kristiyanon nga di ta malutos. Kay katong ginalutos lang o gipamatay gipagkatong wala nangalagat sa Ginoo pininuray para na sa ila kay kana manggong 666. Mo nang usa ka gitawag og panimalos sa Ginoo sa mga daotan. Mo bitaw nang ingon siya nga ayo panimalos kay ako manimalos ana mga tao sa daotan o sa mga doubtful o kanang gitawag og lukewarm. Duhara ni ang dili sa Ginoo. Dili nang unbeliever kundi kanang mga doubtful kanang nagduwa-duwa ba, nag-double mind, kanang na-confuse, nalibog o kanang gitawag og lukewarm nga dili mainit, dili pug mabugnaw. Ang giingon sa Revelation, mas maayo pa untang nabugnaw ka, unya nainit ka. Pero kay wa man ka nabugnaw, lukewarm ka man lang, mo nang giingon sa Ginoo, isupa lang gyapon kaniya inigabot sa panahon. Mo bitan na ninitag na magisgot ta atong gisgotan nato, the true worship is to offer sacrifice of righteousness. Ingon pa ni David, ang mag-offer of sacrifice of righteousness glorifieth me. Naghimaya daw sa Ginoo basta maka-offer ta og sacrifice, nagahimaya ka sa Ginoo. Unya ka nang himaya sa Ginoo, ingon pa niya dito ni Jeremiah, that is our defense. Depensahan ka sa Ginoo bago ang Ginoo mahimaya, di ba? Mo na yang gingon dito sa Nehemiah po, the joy of the Lord is our strength. Mo bitaw na kining adlaw sa Ginoo, kining balay sa Ginoo, dili gyud nato ni patyason, labi na ang pulong sa Ginoo. Kay diha sa adlaw sa balay sa Ginoo, naa diha ang Ginoo nagpuyo. Sa tinuod lang, suktihan ta mo ang Ginoo nagakanaog matag Domingo. Atua matag Domingo ngano man. Kay kung mubalin patag Sabado, that is balaod man guna sa dili iya sa Dios. O kanang uban nga nagsimba og Sabado, kung ikaw o sa ka-Gentile, that is religions. Kaya ang pagpangalagad sa Ginoo nahimong relihiyon mo na inungdan ang mga Gentiles nagsabadista siya kay mao man gyud na ang relihiyon dito nila. Ya kita kay yatagan matag time sa Ginoo ang mga Christian Sunday. Katong mga gingharian, katong Roma nga nagsunod kang Caesar Augustus mo sa gitawag si katong the Great. Kita tong Great nga usa Constantine the Great na ang nagsunod kang Caesar. Nga mao to ang nag-usab nga din ang Christian Domingo aron di mag-away. Aron dili mahimong relihiyon. Ang atong pagsimba Domingo ang yatag mao gyud na ang naisulat diri sa atwa. Unya mao po na ang balaod nato mga Gentiles, mga Christian, di ba? Sunday wa tay trabaho. Unya karon kanang Sabadista, di sila mo trabaho ug Sabado kay mao man na ilahang relihiyon. Although nga kanang atuang tan balaod is Sunday ra man gyud ta tamo pro-life. Pero mo nang akong gingon to yung magpadayon ka kay kining adlaw iya sa Ginoo.
Ang Ginoo nagaprotekta rin mo man ang tag na kining panahon na kining higayon na ni ang Ginoo nagpahinumdum nato. Na din kining butangan ni kining Ezra dili nato ni kalimtan. Kay nahitabo ning pandemic unya mahinumduman nato ang pulong sa panahon ni Ezra. Nga kay kining pandemic giprapisi naman ni daan. Matag pandemic, kanang pandemic meaning sa Bible na pestilence. Nahinumdum ko, nagminaw ko sa mga magwawali sa Bible, sa YouTube, nga ng mga pastor, wala nagisod ng pestilence. And then which is ang pestilence is the third to the last warning. Ikatulo na, nga warning sa Ginoo nga siya hapit na mubalik. Kanang pestilence, gisgutan sa Bible, sa gika pa sa Old Testament, kato kung giwali ninyo may tungod sa pestilence, kanong gipadala sa Ginoo ng pestilence, kay numdum ba mo? Kasi nakalimot po ba? O bitaw na nga mangandam ta, kay kanang pestilence, which is, naitabo sa tibok kalibutan, pandemic, napiktuhan tanan mga nangalagad, mga Kristohanon nga, doon ay nag-ilaw Ginoo, kung nangalagad sa Ginoo, nagasimba, napiktuhan tanan. Because kanang pestilence, usa na kagitawag og pagpamadlong sa Ginoo sa mga iya sa Ginoo ug sa dili sa Ginoo ug itong matid-adon sa Ginoo. Tulo lang ang gibadlong anang pestilence, ang dili iya sa Ginoo, ang dili matinud-anon sa Ginoo ug ang matinud-anon sa Ginoo gibadlong pinaagi sa pestilence. Wa bitaw tong mga pestilence atong gibasa atong miagi mga Domingo kung maka gusto mo maminaw mo pag-usab ato sunda ko ninyong diwalin ako kay naam na sa YouTube nga matod pa ang pestilence is mga warnings to sa Ginoo sa mga tao nga nag-wonder lang ba, baliwala lang nila ang pagpangalagad sa Ginoo. Karon dili na nila mabaliwala ron, hadlok naman sila. Ngaywa pagay sulbad ining gitawag og pestilence kaning pandemic, only ang Ginoo lang. Mo na mga tao nang ayo sa Ginoo nga sila proteksyonan. Mo bitay nungdan nga din kita mudut-dut diya sa Ginoo kay last naman good ning pestilence ni. Doon na ni morning last days kalibutan nga pestilence alang sa mga nangalagad sa Ginoo. Mo bitaw ni kining Ezra di tapos niya ang hari mga gingharian ni Bukadnezar aron sila tagaan og kanang gitawag og preparasyon. Mo na di nato kalimtan ni kay kining pestilence usa ni ka-warning. Matod pa niya din sa Ezra chapter 9 nga ato ang nabasa na tumiagi. A little space of grace lang ni, ayaw ninyo nakalimti. Ang grasya, nahuman na. Ingon pa dito ni Apostol Pablo sa Roma chapter 6 verse 1 hangtod sa 4. Sa iyang gingon, magpadayon pa bata pagpakasala aron ang grasya sa Ginoo. Magpadayon. Matod pa sa pulong ni Pablo, palayo na kung saan daw nato nga ang mapadayon ang grasya sa Ginoo kung nakasala ta. Dili na na mao. So sa ato pa, nahinumduman nato nga karon ang Ginoo nagpadalag pestilence kay usa na kagitawag atong gingon sa inyo, ang pestilence is mercy of God. Gikaloy-an patas sa Ginoo. Gipadala ang pestilence bilang pahinumdom nga pagpamadlong nga diin kanang pestilence usa na kagitawag pag-cut off sa iyahang matod pa niya sa iyang grasya atong unang panahon sa wa pa ni pestilence. Bisan nasa tamo ato okay lang, total wa may hulga. Pwede ta mo bakasyon, magsuroy-suroy, maglaglag, usahay biyaan nato ng pagsimba sa Domingo. Baliwalaw na itong Ginoo as long nga sa isa ka bulan natay isa ka Domingo nga gianha diya okay lang sa ato. Karon kay naputol naman na. Madin halos manggani itatagaan og time. Mawa na Domingo nya ang tao gusto na gid matog Domingo kay matod pa nila gimingaw. Wa mo jud ang panahon nga kana mawala ra gid na kay mo nagingon ni Amos. Walay mga pulong diri na isulat sa Biblia nga dili gyud matuman ang tanan. Ni manggani walay madugang. Ug walay makuha ini ang tanan na hisulat, may tabo gyud na. Mo bitaw na ako mingon ninyo kanang Ezra.
The word of Israel is a time for preparation for the remnant. Pala na sa mga nahibilin ba? Nahibilin. Ang Bible naghisgot ni para sa nahibilin. Nahibilin sa Israel, nahibilin sa mga Gentiles. Kabaw mo atong mga remnant ka po nang gisulti ninyo mga na-remnant ka ng mga nahibilin ba? Atong wa na dani sa ilang mga pagka-bright, sa ilang mga skills, sa ilang mga talent, wala sila na kuan ba, na haylo ana. Kung sila bright man, wa sila na haylo. Kay kung bright sila, karon mga tao mga bright, gamiton pa man nila ng pagka-bright, kay nga naman, mga technique karon labi na ang panahon. O, na collapse na ang mga pagpanginabuhi. Mao na niya ako pong giingon sa inyo, time to trust in the Lord na ta. Kung atong una, wata nagsalig sa Ginoo, kay free man ta, nga mangitar pangwarta, karon wala naman tayo pangitaan. Pasalamat ta nga ang Ginoo, naghatag ka nato og chance. Because God loves. God is love. Mo na yang gingon, ang iyang hinigog mahingo pa sa Revelation, iya ginambadlungon. O dalay ko ng Ginoo, nagbadlong ang Ginoo pinagi sa pestilence. Pero ang Ginoo para sa mga manitunod-anon, kung badlong mani, aron kita makaandam. Mao ni, aron makaandam ta. Babitaw na kanang Isra, giingon na niya a little space grace. Kung kining pulunga kaniadto panina human nahitabo, ang wala na Kristohanon ron. Kay kaniadto pa manigi prophecy, di ba? Babitaw ni kining Bible today, yesterday, today, and forever. Kung naitabo ni yesterday, today po ni, hangtod forever. Kinsa pa itong mga tao kung doon na pa'y time ang Isra para ni sa ilaha. Pero karon kita ma ang last. Kita ma nagpaabot sa Ginoo. Mabita itong manawag sa Ginoo sa katapusan mga adlaw, maluwas. Muna mingon ko ninyo, kining giingon sa Isra, little space of grace. Di natapoy, di kalaag-laag, kay little space lang God. Atong unang panahon, sa wa pa ang pandemic, wa pa ang pestilence, pwede ta makalagpot, di sa kasa, pwede ta musimba sa Manila, Amerika, musimba ta dito, pwede. Pero karon makasimba mo dito. Nga naman, gamay ra ang space na to. Nagihatag sa Ginoo may gani, ang grasya, hatag pa, di ba? Pero gamay na. Muna ato ang usa ka butang nga itumong atong una-una aron makaandam gyud ta. Kay dili ni ingon dili may tabo, nagwarning sa a little space of grace. Para kung saan man yung little space of grace, to live as a remnant to escape. Aron mabuhi ng mga remnant ang nahibilin ba maka-eskapo, naapay mga naka-escape ini kalibutan. O bitaw nang gingon sa Ecclesiastes, ang mga tao na snare, na caught up, o na-caught sa litag, sa mga polar, kanang mga bright nga mga tao diriwa, sa mga skill nila, sa mga talent nila, sa ilahang mga pagka-bright, wisdom and knowledge, muna hinungdan din sila mga lagad na sa Ginoo karon kay nganong naapa sila wisdom how to find kwarta. Na sila'y talent nga diin pwede panibayran ang ilang talent. Pero para nato nga nagbasa sa pulong sa Ginoo, kung mobilib ta nga kita remnant, kinahanglan mangikyas ta. Ni anang atong kung bright man ka, ambot kinsay na bright diri. Kung ikaw bright man pero wa ka nagpadala sa imong bright kay tungod ang panahon gamay na lang, man ang gingon na iskap ka. Remnant ka sa Ginoo, manibot pasabot niya. O kining pulong ni Isra, naghatag ni og picks and nails nga matod pa in a holy place. Kaning jutayng panahon, jutayng grasya, matod pa niya, space of grace, gamay lang, space of grace. Aron ni paghatag sa langsang nga diha sa balaang dapit nga dapat gayod na agi fix diha sa balay sa Ginoo. Mo bitaw nang Ecclesiastes ningon ang preacher gyud usa na ka tawo nga nangita gyud acceptable word para ihatag sa mga tao nga matod pa niya kanang sama sa lansang nga malubong gyud nga mao na ato ang tumong o ang akong ipik sa inyo nga lansang abi nimo unsa mangandam ta kay gamay na ang panahon
Ang pangutana diya, usa po pangandam. Ay kabalaka mo kay dunay gi sulti sa Ginoo sa Biblia about pagpangandam. Wadto ra ta, pero mingon ko ninyo, mo bitaw hinungdan nagdanggo ko gabi nga din. Mingon pa niya, wala pa mo kapangandam. Uldo na sayad na ta, tanang tao na hibaw sa pulong sa Ginoo, pero wala to na fix pa ba? Mo to panguhaon ta mga pulong nga ato na dunggat tung una, ato na nang i-fix karon kay gamay ra ang space nga gihatag sa Ginoo nato. Nga matod pa niya, God may lighten our eyes nga ang Ginoo niining gamay panahon pahayagan na ta. Ang uban wa man kabalo. Nga kining pestilence day usa din ni kagitawag og warning. Usa din ni kagitawag og preparation nato. Kung baliwalaon na nato ni naay third to the last pa ba ni sign nga ang Ginoo nga si Jesucristo mobalik na. Naay ka second to the last abi nimo kingdoms again kingdoms. Mag-away na gani ng China. I tell you the truth. Bisag di na moabot diri sa ato. Usa na ka warning. Nga kung kinsay mo daog na mao na ang muhari sa tibuok kalibutan. Pag muhari na sa tibuok kalibutan, kay plano na sa Ginoo nga doon nagyoy kingdom diri sa kalibutan nga matod pa niya ang iyang pamalaod minarkahay. Unya giingnan niya mga nangalagad sa Ginoo tungod sa iyang ngalan. Pagbantay mo kay moabot gyud na ang mapintas nga mananag nga diin siya magmarka nga diin ang iyang marka di nakakapamalit o kapamaligya kung walay marka. Unya kung mamarkahan ka di na pud ka maluwas. Sao na lang nato. Di na ta maluwas kung naa na tay marka. Kabaw pa mo sa meaning ninyo ang mas. Ha? Dili mo ka gawas, di mo ka pamalit. O kung maninda man mo, dili mo pwede maninda walay mas dakpon mo. Salamat ganita kay mas na wala na gibutan sa Bible. Pero kanang mas, ispilingan ng mas, mailisan gani na ang S of R, mo na delikado na. Mamark na na. Kuya, itong mark, di ka kapamalit o kamamaligya. Nga may gusto niyo, mas o mark. Samtang na pa kay mas, gamitan ng mas, nga dili ka mubiya sa Ginoo, kung ka na, gisuko man sa gobyerno, gamitan na. Proteksyon na na to. Labaw pa. Kung sa may pulos anang mas kuha kay Ginoo. Nga ang Ginoo may nagpadala ining pestilence bilang warning nato. Salamat ganita nga naatay gitawag kog warning kay ang Ginoo. Hapit na mo balik, di ba? Ang arka, sa diha nga gibuhat ang arka ni Noah, wala gyud warning ang mga tao. Kung inungdan, wala ray naluwas kay ngano man, wa sila kay balo. Kung kanus ani sulod si Noah, kanus daw ni sulod sa Noah sa arka kung kay balo pa lang ka karon kita kung kay balo mo bitaw nang ang pulong sa Ginoo ningon si Jesus Christ ang Ginoo mo balik sama sa kawatan kanang sama sa kawatan walay mahibalo ba dili na ingon nga ang Ginoo mo balik dito po sama sa kawatan karon ang pulong nga din gipahinumduman ka nga kung mabot ang Ginoo di ka kabalo mo bitaw nang bulan to nagatukaw ug nagaampo. Kung ito nang iserious na itong prayer karon. Ang Ginoo maga-enlight, kano i-enlight na sa ato sa Ginoo karon sa atong buhaton. To give a little reviving, maghatag siya og gamay revive. Nga kining gamay panahon nga diin madasig na ta. Kung atong unang panahon wala ta nadasig, okay lang to. Gi-forget to sa Ginoo. Una dalay ko ang Ginoo naghatag siya og period sa iyang grace. Aron hatag niya ang little space of grace. Ay dili ta pwede magpadayon pagpakasala ingon pa ni Pablo aron lang mudagaya ang grasya sa Ginoo mo bitaw nang niingon siya mudagaya ba din ang grasya kung ikaw magpadayon dili karon kay nakasala na ta mo bitaw nang Ginoo nagpadag pestilence patag pestilence ang Ginoo nagpahinumdom ato kung giwali ninyo atong miaging mga Domingo naman na sa YouTube nga din katong mga tao nagwonder katong mga tao nga baliwala lang nilang Ginoo mo atong gipadalag pestilence kasakitan. Bisan gani si David gipadala ang pestilence tungod kay ngano man. Ang iyang pagsimba tungod unang panahon sama sa pagsimba sa iyang amahan nga si King Saul nga walay obey sa word of God. Bago pa man inuto si David, mo to hinungdan usab ni David ang iyang altar paghala diha sa Ginoo. Wa siya ni sundog atong di siya mutuman mo na si King David is usa ka hari nga din ang Ginoo nagdumala niya kay iyang gituan ang Ginoo mag-guide niya. Mo bitaw na nga ang ato pagpangalagad karon spiritually ingon ni Jesus Christ, the key of David ihatag sa ato ang Yahweh ni David kay ang mga nakapabukas sa Ginoo nga atong pamaagi ni David. Mo na mga tanang pulong ni David
Moto ang atong angay buhaton, atong hinumduman. Mabitan hinungdan ingon si Apostol Pablo, andam na ba ang mga salmo? Kay katong mga salmista ni David, mo gito ang di kahimutan sa Ginoo. Andam na ba ang mga alawiton, mga song of psalms, mga salmo ba, salmista, mga awit. Ingon pa niya din ngano man, a little reviving. Nganong, kay ang Ginoo nato, matod pa niya dito sa Ezra chapter 9, verse 9, our God hath not forsaken us, kay ang Ginoo wala ni sa likway nato. Di ba? Wala man siya ni sa likway, mo nagitagaan ta niya og little space of grace. Kasabot ko ng little space of grace, mo bito na i-fix na ko niya, kanang little space of grace. Kung ang Ginoo naghatag og grasya diri, gikan kang Jesus Christ, grasya to. Mo bita tumingon si Ginoong Hesus, dumuol ka muna ko ug magtuon mo kaning grasya nga gihatag niya. Karon hangtod ka tungon panahon wa pang kinagtuon. Karon dapat na magtuon ta sa grasya sa Ginoo. Kay nga naman kining grasya sa Ginoo, mao na ang iyang giingon nga siya naghatag og tabang sa mga tao nga di siya gusto isalikway ang mga tao. Mo nang giingon sa Hebrew sa New Testament nga matod pa niya, be content what you have, or I will not leave you nor forsake you. Wala kontento lang mo kung unsay naanan ninyo karon. Musaling na ta sa Ginoo. Anong giingon niya, seek for the kingdom of God and all these things shall be added unto you. Iada na sa ato sa Ginoo. Siya ray mo supply na to siya tanan. Kubitan niingon si Jesus Christ, kabalo nga siya ang mga Gentiles. Well, laing pangayo sa Ginoo nga kalanon, ilinon, sinina, bisyo, balay. Munang gipangayo, pero umatod pa ni Jesus Christ ang inyong amahan. Nasayod na ni Ana. Una lang ninyong giharian sa langit, patod pa sa Matthew 6:33. Umatod pa gani niya na sa kabutan niyang gingon, ha? Palanduman ninyo ang mga langgam sa kalangitan. Wa sila nagpugas. Kinsa nang pagkaon nila? Miingon ka siguro may bato langgam. Gani. Bisag langgam ng gani. Uya, iyang giingon, hamay labaw ninyo. Mas labaw pa mo kaysa langgam. Nga ang Ginoo gani, ng pagkaon na, nga na ibiliang langgam, pintikon na pusilon na ang mga matay, kaunon lang na aron, buhay ang tao. Pero ang tao, binilon sa Ginoo kay iya na. Mabitaw na kanang gitawag og little space of grace, kay di siya gusto biyaan niyang mga iya. Para na kita, kung iya ka sa Ginoo, di kita biyaan. Munang ayaw ginukado ka ng siksik, kay usara nakaplano sa Ginoo sa kalibutan para sa mga tao, madili matinudanon, pero kitang matinudanon, munang giingon, under the shadow of the Almighty. Muna nga, ang Ginoo naghatag og mga manulunda, muna charge sa ato karon. Karong adlaw ang manulunda, labi na kung ato ning ingnon nga kini, mo ni ang Zion, the place of worship of God. Labi na nga naa diha ang gitawag og kanang righteousness. Naga-income ang mga manulunda sa ibabaw nato. Secret ni, why mo badlong nato? Suhuan na nato na muna anhi mo dayon. Kay kining adlaw iya ni sa Ginoo, ang Ginoo nagbuhat ani. Sabat di gibuhat ni sa Ginoo para sa tao, dili ang tao para sa Sabat. Kabaw ba mo na? Kining adlaw para ni inyo ni. Kay kining adlaw ni gibless ni sa Ginoo. Mantod kanus sa nato natuan. Mo na ni ron i-fix na nato. Ngano man, unsay hinungdan nga siya dili mo biya ana. Iya ang mga tao sa Ginoo karon di ta biyaan kay remnant ta. Wa matay mga talent, wa matay mga kwata, wa matay mga bright, wa ta nang wa ta pud gamiton nato atong talent para sa kalibutan. Kundi ang atuang mao nang giingon ni Apostol Pablo, present your body as an instrument of righteousness. Ipresenta na yung lawas diya nga ingon galamit kun sa Ginoo. Pagkamatarong nga din ikaw, adunay gibuhat sa Ginoo matarong. Mo na iyang gingon, but hath extended mercy. Tanawa dili lang ang little space of grace. Kanang gamay nga space of grace, gamay time na nato karon. Di-extend na lang din niya ang mercy, ang kaluoy ba? Di na siya maluoy sa tanan. Umingo ka, di ba, ang Ginoo grasya, ang Ginoo mercy, ang Ginoo love, o ato una. Pero karon makaingo pa ba ka? Nga naa na may punong giingon, a little space of grace, mingon ang gyapon ka, dako ang gyapon ang grasya sa Ginoo. Ang iyang little space of grace for the remnant.
Katog yung nangandoy sa Ginoo nga wa siya naghunahuna sa iyang pagka-adunahan, sa iyang pagka-talented, sa iyang pagka-skill. Wala niya ko na karon. Mag-unsa man ang mga butan, di ba? Katapusan naman sa tanan, di ba? Tapos na nga ito ang time nga di maglaroy-laroy. Tapos na itong time sa panarbaho, nga bisan ato ang manarbaho. Tapos na itong time nga maglaag-lag ta, o mag-happy-happy ta. Pag dili na ta kahimo ana, o di. Wala, dunay time ingon pa sa Ecclesiastes, panahon sa kanang gitawag og kamatayon, panahon sa kalipay, panahon na mga panahon. Mo ni ang panahon nga gihatag sa Ginoo nato. Sabi ta na hinunda ang Roma, mo ni akong gingon sa inyo ha. Mo na mangandam ta. Ang Roma chapter 9 verse 28 akong gingon ninyo, si Apostol Pablo nag-ingon jud, for he will finish the work and cut it short righteousness. Kung giputol ang mga righteousness karon sa tuwa, atong miaging pag kuan jud dining pandemic, di ba gipaundan tanan mga Kristiyanon? Salamat ta kay gibalik pero Sabado na lang. So mag-ampo ta sa Ginoo kay ang gihatag sa Ginoo kaniadto nato na atong nabati ang Ginoo Domingo manggot. Pero kan uban nagsimba og Sabado because ni palo sila sa balaod sa mga walay Dios. Di ba? Mo bitaw tong si Daniel ug katong Shadrach, Meshach, Abednego, wa gid sila ni palo sa balaod ni Nebukadnezar. Kung sa may nahitabo nila, iproteksyonan sila sa angels. Pero katong uban, upat lang sila. Bagay mga Hudiyo dito, nang yugbo kapin, kaya mo may sugo. Pero dalaygo ng Ginoo kanato. Mangisog kita nga kini Domingo, iya din sa Ginoo. Kaya muna niya itong naanda, di ba? Nailan na ito ang Ginoo. Muna yung gingon, gikatop niya ang righteousness, mubo lang. So I will cut it short in righteousness because a short word will the Lord make upon the earth. Kaya ang Ginoo magbuhat og gamay. Buluhaton gamay lang. In a moment, in a little time. Mo na ni, gamay na lang. Nga, kung di mo maminaw yung pulong sa Ginoo, wag ko'y mahimo, basta ako magwawali lang ito. Tinuod yung tundam ko na ako nga diin, wala pa mo na-prepare. Kaya wag pa mo na ako nasuti o sa pag-prepare. Sige man ako wali, kato akong giwali, pa-remind man ito nga about sa pandemic. Di ba? The last call of repentance, the last sign, the last judgment, the last moment ako pa inong dumaron, kahibaw gid mo. Nga katong di pakita sa Ginoo nga pandemic, atong sugar, atong Marso, that is a warning of God. Maghatag siya og short word to extend. Muna ang pestilence. Muna ang Roma 6 nga diin, giputol na niya. Abi ni mo na ako idugang sa inyo, ang kining pestilence. Muna ako nasabdan sa pagbasa na ko sa Bible. Hapit na ako maurot ibasa ni. Sa tinuod ang uban, wala na ako nasabtan mo. Abit na pinaagi sa damgo, nasabtan na ako. O karon gabi ako nagdamgo ko nga diyan kita, dili pa andam kay wa pa na ako masuti sa inyo. Kung sa ako pag-prepare. Ang pestilence, matod pa niya, for the unbeliever is punishment na. Gusto mo mga bersikulo? Kadaghan. Masabtan na nimo patungo ng panahon. Matod pa ni David, kadaghan na daw niya ginluwas ang mga tao. Kadaghan na niya redeem, gilukat, labanan. Muna ang unbeliever, kanang dili mo tuwa. Punishment nila. Pero sa mga lukewarm, aba man ang lukewarm, mga doubtful, mga nagduwa-duha ba? Kanang nagduwa-duha, yung pa ni James, sama na sa mga kanang bangka gani, naglutaw gani nga way padulngan, kaya wa may timon. Walay driveanan ba? Di. O kaya kung bangka nga walay driveanan, walay timon, walay makina, wala pa'y bugsay, saan man ni mo ana. Wala giingon doubtful, like anong gitawag, both toss to and fro. Daladalahon na sila, bisan asa buhat ko, bisan asa. Muna na ang gingon nga, lukewarm, believers, mga dili madasigon, dili mainiton, pero karon sultihan tamo kining gamay nga space of grace is to revive. Muna nga diin kinanglan madasig na taron.